back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Si Jesslyn ang naghatag sa imong number nga rin ako. Gusto lang ako nga magpahibaw ni mo. May usa ka sa pinasidunggang tinapit sa umabot ang kasal ni Jesslyn. Unsa man nga akong gibati. Nga naman akong ikamatay ang gisulti ni John nga magpakasal na sila ni Ghislaine. Dili ko gusto mo hilak. Dili. John. Jones? Sir? What's Yes, sir. Nothing, sir. I'm expecting Colonel Diamond. The Air Force office, Yes, sir. Oh. God. Nga naman ko. Naunsa man ko. We're done. But... John... Lonesome ko. Wa man ninon ko makasabot kong gibati. Nga nagkadungog ko sa tingog ni Clavel. Nga nagkalitan ug nahugno sa kong gisulti. Kung sing buti pasabuti ni. God, no. This is not right. I love Jesslyn. Ug nagplano naming magpakasal. Hello, Bro John. Usa may iko'y kalagad sa akong best friend nga kaslunon, ha? Bro Matt, nanawag lang ko just to remind you about Clavel. I hope nga natawagan na nimo siya ug nasultihan sa maabot ang kasal ni Jess. And about those... Dili, gitawagan na mo siya? Yes, bro. But what I mean is, natawagan ako siya kanina. Pero sa akong pagsabot, wa pa nimo siya matawgi o mapahibaw nga niya ka nasod, right? Bro. Come on, man. Ngano mo naman lang nimo siya sultihin, ani anak ko. Nagkasulti naman yun, oh. No, bro. Wa ko'y katungod nga musultian na niya. It's different. Come on, man. What's the difference? Bro, Matt, may lain kong tawag. Thank you, bro, ha? Wait, bro. Wait. Bye, bro. Saming tuhana. Maglain na yung tunada. Huwag yun siya makapaabot nga magpahibaw ko niya. Natawagan na ako si Clavel. Kasi pasabot niya si Gibuhat. Ngano, bala ka man siya di Clavel. Ngano, interesado pa siya ini? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. For 5 times. Why Clavel nga mitubag na ko? What's the problem? Ni John mitubag siya. Pero nako. What? Oh, shit! Nagkinahanglan mig back up, sir. Nga makabagat og makatrap ini gisakyan sa mga tulisan nga among gigukod. Thank you, sir. Over and out. Kinahanglan dili makaikyas ni mga tawanan. George, ibabot ka ka! Magpatay gani mga tawanan, Radish.
Ayaw pa hinahi ang dagan ining mobile car. Dili ta sila tuguta magkaikyas. Pakos kay ang dagan. Ipapahos na! Putingan ko ang ligidinan getaway car nga gisakyan. Okay. Sige, sige, gamay na lang! Gamay na lang, Radish! Kini... Di ko rin magligid, Jones. Pagbantay, Radish! Kaya nagsigsag ang dagan sila gisakyan! Pagbantay kay Mr. Larry kini! Huwag mo na batuhan! Radish! Nalbuan ang ginagisakyan, Jones. Oh, God! Uy, butongin ang gisakyan! Hala, day, no? Gilaw ka na, day. Hala, kanindot tayo sa kasal ninyo ni Dong Jan, day. Yes, kay mutambong po di ang inyong higala nga si Sir Matt, o si Miss Clavel, o ang tanan, adunay Paris. Ah! How sweet and sour! Ikaw good, Hillary. Maya, ako sa day, guess. Gusto sab kong mupaso. Kisa may akong Paris. Ha? Hala, day. Uy, papasuwasin taong ko, day. Kay dugan may tao kung paabot sa inyong kasalidong dyan. Ayaw to ko pakiasa, day. Kay gitiguman na ba na ako ni kwarta nga aron makapalit ko aning nindot king snina. Ano kung dili, Hillary? Sige, sige. Mupasok kag apil. Pero time pa sa... Kisa maimong Paris nga wa pa man kay uyab. Ay, dili day pwede dili uyab, day. Ngano kung dili, mahimo man. Asa man ko mamira ini, oy. Sa ko'y mamira ka. Ay, kuno ako'y Paris ba? Day ba, kuno ako'y ka-Paris. Mapugos na lang ko ni pamira bisan kinsa. Ay, ayaw ana Hillary. Uy, lain ka ayo. Doon ako i-Paris ni mo. Kuan, ang alalay ni John, si Clinton. What? Onso ah? Si Clinton yun! Oh, si Kalinto! Ay. Ayaw na lang, ana, day, uy. Balag batig na nga kung maparis ang adlawa, ayaw na si Kalinto. Ngano dili magkang Clinton. Ay, nawayon kay na, day! Batir pa kay tingog. Wala isa maghinawayon na natawa na, day, uy. Namabunlot na lang kuglain, uy, mamira ko. Unya asa man buka mamunlot. Ay, bisa nasa! Basta dili lang si Clinton! Dili lang si Kalinto ba? Shit niya! Ay, shit pag yun! Mao ba? Kini ko sila re. Nahimuot bitaw ko niya, John. Ambot ka ganong kontra gid kay na siya anang imong Clinton diha. Kisa ba gusto niyang mapares? Si Obama? Basin si Trump. Sige lang. Ako lang istorya sa Clinton. Sila rin magpares. Di na ta mangita pag laing problema. Ura man hinuno na sila kaslunon eh. Maubitaw. Pero taro nga lang po sulti si Clinton kay mao-mao pa na silang batasan. Mao gani nga makasinabot na sila kay pareha sa silang batasan. Gusto ko nga mupaso dong. Pero, shit, never. Never gidong. Never. Dili ko. Over my double body. Siguro kay Clinton? By hook. Di yung ka makikpares nila re. Musulti pa deka. Sige. By hook or by crooks. Dili gidong. Oh, sige, humulay problema Clinton. Ay. Ikaw mo'y magbantay din sa itong gipuyan og si Hillary. Mao pod ang magbantay sa apartment nga gipuyan ni Jesslyn. Di gyud mo magkapares og di sa gyud mo magkaduol ana. Nye! Pagkasyuke. Kalain. Dili sa mi kakauna na dong. Pas mo mi ana dong. Mayo na lang, sir. Nga injured lang ang mga suspects nga nadakpan. Wa sila maapil sa pagbuto sa ilang getaway car. Good job, Police Officer Clavel Jones. You did it again. Congratulations. Thank you very much, sir. Oh, your phone. Nabiyaan mo sa station. Oh my. Nagtuogi kong nagtagak og nawa during our operation. Wa di ay? Thank you kayo, sir. Thank you, gid kayo. Unya, muna na lang ko ulit, sir. Okay. Thank you, Lord. Nabiyaan na din ako ni sa station. Uy, kadakan ba di ining miss calls? Kinsa man ning number?
Katulunan ako ning pagdial ining numero ha. Pero wa man gyapon gitubag. Ay, kinsa man kada ining nanawag. Kana kay daghang missed calls. Importante gyud ang iyang tuyo. Oh, hello? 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 Murag may receive sa akong tawag. Pero, uwa mo tingog. Hello? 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 May ano ako sa line, please? Ganun dili ka bang matingog? Jan, Ha? Jan? Really? Ikaw ni? wa ka na ba di makaila sa akong tingog, Clavel? Yes, ako ni. Nagpaabot ka sa akong pagtawag na mo balik, di ba? Oh my God. Matt? Ikaw? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!